ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Wow, kadalas akong panty liner. Sa ilo ako ninyo. Nanay lining, tita. Nasaan ng lining ni mo diha? Lagi iwa ko na akong madala akong panty liner. Sabaw ka kay nay ako. Kuhan na po kayo na yung hip-hop mo na imo ha, extra large. Extra large. Wala, pareho na mag-size tanan, taka ka lang. Sa imo panty liner, pagbutan ako sa kuha, wala, diaper lagi. Grabe saga. Unisize or magod na siya, tita. Ausar rin na sila dapat, Kung no? gusto mo di klase na yung panty liner. Kuhan, Band-Aid. Kailangan mura na nagkadako sa Band-Aid. Ano naman? Sugda na nato ni... Bilang ka, nanay mo pakpak. Of course, Dear M.O.R. Mayong adlaw kaninyo, Loach. Loach, yung tulo. Tulog. Mayong adlaw sa inyo, Loach. Maria Filingera, Tita B, and Brother Bern. Hello, may ngod to. MOR, itago lang ko ninyo sa pangalan si Antoinette. Igsoon ni Monit. Monit papel, monit lata. One day na munet. MOR, nagpadala kong letter kay This Is All About My Brother. Naitago na to sa pangalang si Jow. Di po ni Jow gumapak, no? Di po na maumao na may tingog ba? Diyaw nga na Fabcon. Si Jow gumapak. Hi, Sir Diyaw. Doon na may nagkita na niya ba? Yung KBP. MOR, si Jow, ako igsoon. Bago lang na ako og 1 year. So, 34 years old naman ko. So, siya, 35. Nasa'y duha ka anak. Ang ilang pinaka-eldest mag-senior high na. Ay, bastos. Sa'yo, sila nangatulog. Ay, bastos ka. Basta sa God. Grabe. Okay mo, R. Dugay ra namatay ang asawa sa akong brother na si Jow. Bo sa MOR, technically single na gyud si Kuya.
sila ay mga businesses. O aminado si kuya nga mas maayo gito mo dala ang iyang wife. So ilang business nagkahinay from tulo, isa na lang nabilin. Tungod sa higpit nga checkpoint karon. Uy. Sari na yung negosyo Sa di kanila ay tigpayuhon. Armas na. MOR. Isip niya isuon medyo naguon. But willing to help. Ang problema lang MOR kay nisumbong ang iyang mga anak kanamo. Nga si Kuya Jow di na daw halos gauli silang panimalay ug nabuang na daw sa gugma. Og diri na ko nabala ka MOR. Busa nag-imbestigar ako. Og diri nagsugod ang akong gugmang gift. Naunsa man taon ning balay ni Kuya, eh. Naggubot na ba kaayo? Aman tumamantok uli pa. Tinuod yun din sa istorya ganila ba? Nawa na yun din ulit ni Kuya. Ano niya? Barag siya naman siguro na. Kuya Jow! Pandamay. Wala mga diri, Antoinette. Ngano na ako diri? So tinuod yun ako naadunggan di ay yun. Nga wala kay uli-uli diri. Talawa ninyong panimalay ninyo. Ipang-arsa na sa mga ok-ok ang inyong salaset. Ano ninyong mga ok-ok diri ba kay kusgan pod? Siyempre, busy kayo. Kabalag yung nga grabe atong kayod karon, grabe itong trabaho para lang yung buhay na ako ni akong pamilya. So nawala ang akong asawa. Mao ba? Mao ba yun ang rason? Anong wala kay uli-uli sa tinud-alay lang, ha? Kaya ano? What's may problema ni mo di, Antoinette? Sa maning ipagsumbong sa ako sa imong mga anak. Muna dito na gana mo pulo sa mong balay. Kaya naman ako kay bagong babae. Ano sa'yo babae? Ay nasipamakagda kuya ha? Nakita na ka perminti, muli daw ka talagsa na kayo, dito na daw kagapuyo ay sa imong babae. Samtaong gay. Siyempre, ulit tao biya ko. Bata ba sag ko? 30 pa kapin. Oh, problema na nga. Uy mo ano naon, wala naman ko'y asawa taon. Oy. So, tinuod yun ang istorya. So, di na giday kagawalan, dito na giday kagapuyo sa anang bayanan ni mo. O sa malagi problema? Masatidan na ilang, wala naman ko'y sabi taon, o sa mantahan mo'y. Nabi, sa tayo mga okay, nasa tayo mga needs. Di ka kalito ka nun, ha? Kamala, ha? Abik-alik siguro ka. Ano, magapil-apil man daw ko sa akong kinaboy. Yung man lang pasagdan sila. Paeskwila man ako na sila. Tagam na lang saktong pagkaon. Ano maging naman ka? Oh, niya! Pinakalimod ka sa imong mga negosyo, isa lang nabilin. Mo siguro na wala ka sa focus, wala ng bayhana. Ito magaling ni mo nagipaila sa atong family. Palaila po na. Palaila, ramlay. Ay, problema. Kana rin yung gusto, day. Ay, kabala ka.
Ipalaila na ako niya akong bagong uyab. Kasi siyempre isip mo sa kalalaki, kailangan po kong inspirasyon dali. Naganahan sa ko. Sige, inspirasyon magika. Sige. Ipalaila na sa mong ng bayhana. Ato ng kagisan kung maayo bag yun na uri ng pagkabayhanan, ha? Brumbog. Samtang ninyo na isda, itanawang hasang kung pula ba? Basta. Timing kayo kay Kuan. Birthday sa atong amahan. Dala na dito imong uyab, ha? Dili ko. Ano di man ka mo sugot? Mahadlo ko. Panahon na para ipailaila ta ka sa akong pamilya. Uy. Dili ko. Ay, nagkaulaw. Wala ingon sa ako. Si Bang. Yo. Para ipakita sa ila nga tarong ka nga babae na Kasi mong papa. sa Kasi na mo mga ate na kuya mga isuon na nana ko sa saktong edad in taon. Noon sa man taon ka? Diyaw, dini kung ayo. Ina lang good nga na ko lain gibunghat or dili ko available. Ana na lang. Nagsaan manggugo nga dalon ta kanito. Ano nag-promise masid ka? Para ipakita sa ila nga tinarong niya itong relasyon dili ni tago-tago. Nakadaan sa ako. Sige na, and besides, kung imong hunaw-naon, kailangan na po, hanto ka no sa mantamag, sige ingani nga magtago-tago nga, di ta kay pinila sa ila. Mahadlok ko. Ano sa mga mahadlok? Technically, wala single naman sa go, dugi naman namatay nga. Wasaw! Wala palang dayon kung awayon dadto. Ayaw ka bala ka kay naman ko diri. Ka nga, kabaluman ko nga na kay mga anak. Ay kabala ka, kasi purpose na ako diri. Ako'y mo protektar ni mo. Dili ka nila ngay pagkay. Kung makadugali ko insultoon kanila, ha! Dagi sila masayop yun. Na. Makalimod yun sila nga na sila'y anak ba? Una nga gusto na akong naa ka dito. Ay kabala ka lagi. Dili lagi ko. Ayaw kabala ka. Dili lagi ko. Ako na'y bahala anak tanan. Murag mo namang yusinan ni Kuya pa, oh. Ay, murag mo na, kitiguro na sila. My God, tinood yun lang giingon pa. Bata pag-iday kayo na iyang uyab. Uy, amin ako iyan ng anak. Mo na iyang uyab di ay. Mao pa, mismo. Mao na, piting bata. Sus, ginukon sa agad pag kanalugan nga halos murag gamay rin magulaan na siyang anak ko. Unsam to ni Kuya, oy. Sige, hindi lang iba. Hindi may batasan na. Siksi po, no? Wait, you. Ikaw bitaw pa kay kuan sa kaglabaw sa kamang tigwanga ka. Di, nag-appreciate naman. Nag-appreciate ba? Na, ginoo ko. Ginoo ka bata ni. Ayan, alit. Ay, nakalok. Dili lang ko. Alik na. Dili lagi ko. Kuya Jao. Mo na ang uyab. Si Inday Torta. O si pangalan? Inday Torta. Hindi torta just. Si Jasmine Day. Oh, Jasmine. Hi, sir. In fairness, yours... No, hi, Mom. My mom. Yeah, in fairness, you're beautiful. And very, very young. Oh, saan mo pasabot ni mo, ana? Sige, pasabot na yung istorya nga very, very young. No, wala ko'y gisulti. Tinuod yun na yung kasabihan ko, that old carabaos eat young grass. Pa, happy birthday pa. Ay, day. Salamat kay ni abot Happy ka. birthday. Happy birthday, sir. Take your down, take your down. Take your down. At
Pwede ba ta mag-istorya, kuya? Oh, nag-istorya naman ta. Sabi itong gibuhatron. Gusto ko sa private place. Dito ta CR. CR yun. Alit diri. Ayoko. Oh. Bilang hindi dyan. Ay kabalaga, di ala ka. Istorya sa ako na kung manghod na ako. Di alam sa ka. Kasi istorya sa balik ako dali. Ika. Alina diri, kuya, kalangay ba? Na. Wato na ko na. Ay, day. Lingko siya. Ay, day. Naglingkod? Uwa, ko'y laing bisita. Kamo lang yun. Happy birthday. Pasensya na ka, day. Kaya medyo di naman ko makausap mo ng ako mga handa poros lugaw, sirilak. Oatmeal. Smoke na. Ayaw na ng isa ka plato kaya nalunod akong postation. Naku, mandiniin yung balay, sir, no? Day, bayo kay nagkailapon mo sa akong anak. Ay, maulagi, nagtabo ramang good mi anak niya. Nalang yung occasion namang nag-meet din mi ba? Nato'y celebration mong good. Paila-ila din okay. sa mga barkada. Okay na po sa mo, day. Nga medyo layo mag-agwat sa edad. Okay naman, bata pa man sa kinaguna-una si Jao, sir. Balita na ako nga estudyante pa ka. Maulagi. Bagulanggi ko na mag-enroll pag umanamon lang. Diri. Pandamay. So, nag-eskwela pag day ka. So, wak pa ligid ka ingon nga trabaho, day. Wala pa, gyud. Ginoo ko. Naon sa akong Murag na. Bala ka man imong dagway, sir. Wala man, day. Wala nangon tanong. Ay, sige, kaon. Kaon lang diha. Kaon, ikaw. Okay na ko. Ali, sige, day. Ali, adto sa plato, day, dali. Asa man im... Basta susukan on din eh. Sige lang, ikaw lang. Ay na doon diri, kuya. Sa problema ni mo? Siya problema? Tanawa. Huwag ka makuyapian ang imong uyab na piting bata, ah. Kung mag-uban mo, mura mo siyang eldest daughter. Saan na po yung problema ninyo? Gipailayla na ganyan ako sa inyo, ah. Kanya, puro mo muhilang nagtubulo na. Kung sa may hanaw na sa kinabuhi. Kano sa dagang babae, di naman yung kasbat piting bata, ha? O sa naman yung kakuya? Walang yung kakitang lain di, ha? Ngitsuraan man tala ka, tapos di yung ka ng bata, ha? Gusto nyo talang mga bata, dali na kayo na. Makita nagmas bata-bata ni mo, pulian din ka dito, ana ba? Tao sa man, himon lang kagatasan. Ha? O niya, nag-eskwela para man, ang enrollment di as imo, ha? Grabe po gay. Kung maka-judge ka, mura kag-judge, ha? Huwag magkikakapasar sa pagkalo. Tapos mag-judge ka. Ang ako naman good kuya ba nga, mumata ka sa kamatuoran. Mumata ka sa kamatuoran ba nga? Kanang mga bata, ilaro na mo, anak. Kana rin yung mga kwarta mo apason, anak. Tapos pag human, yan, Ano sige ni mo maaligra imong kuan? Imong self? Tapos ka na pa mga bata, no? Namay mas idaran siguro. Namay mga na-professional diya. Noon sa man taong ka. Ano mabala ka man mo nga ako man mo'y naiuyab diri? Mura magkamo ang kuan? Ay, basta. Para na ako. Di yun may oyo na ng imong bata nga uyab. Di may problema. Kung si problema na sa kuha ba kung di yun mo gana? Importante kami doon nagminahalay. Ha! Bantay lang kita ng minahalay ninyo ba? Bantay lang yung minahalay ba? Nakitingogay. Na-enroll naman ka. Napuno na yung refrigerator sa groceries.
nagbag na imong shoulder, oh. Tulo ka buks pikas, tulo po sa pikas. So, may kulang. Nabayaran na po na ako ni advance, 3 months advance ni imong boarding house. Saan ang problema ni mo? Wala. Na ba kayo nadunggan dito? Gisultaan pa kanila. Balam siguro ka. Kabalo, biyag ka nga first time ko nilang kita ni mo. Normal na siya nga reaksyon. Pero, okay naman. Ako naman sa lagi-explikaran nga wala'y makapugong na ako. Kung dili ka, ikaw rin nga akong gusto. Ikaw, anawi na gutong tinanawa nato mong manghod ba to nimo? Ingana na rin na siya. Lain kayo kaayo, pati mong papa pagkabalo niya nga estudyante ko, mura man itong nalain niyang naong eh. Na, klaro kayo nga digit sila ganahan ako. Sus. Wala, di maging tumustorya to si mong manghod. Normal na Mga lang anak, ginanganan hindi lang. ka doon na. Ana rin lang reaksyon. Pero nakasabot na kadugayan, masabtan na nila. Uy. Ay kabala ka after 10 years, masabtan na nila itong sitwasyon. Ano nato ni pa up to nag 10 years pa? Siya, sabot ni mo na. Lain kaya kaayo. Ikaw sa'yo na kayo mo sa pag-ingon kaya di ni mo kakabati pero ako kalain ko eh. Saan naman taong gawin? Nagsabot ba tani sa una pa? Sinasabot, wala magud ko na-expect nga inani di ang feeling Normal. na gana ng pamilya sa imuha. Normal, tungod kay bata pa ka. Normal, kay nakoy pamilya dati. Pero ang importante, we love each other. Mo man ang importante. Ang importante ay mahalaga. Pero, lain man kini nga dagan kay gababag sa to relasyon mo naman. Napay lain gababag na imong maganahan. Hindi man na, good. Ay, O siya, pasto, so siya pasabot ni mo na, ay nagkukalain ko, no, man na lagi na, ay kabala ka. Basta ako nag-explain sila, okay na lagi to sila. Uy. Maglagot man na sila, pero wala sila mabuhat. This is my life. This is my life. para lugar in life ang sabton dapat. No, dili ko. Ano ba Dili ka sa ko ganan ngayon, ani. So siya pasabot ni mo. Gusto ko nga. Dangon na ni. Kasi naman diba kung magdugay pa ni, samot na siguro ni ma-worst. Basin ang worst yun kay awayon lang yun ko nila na ito sa amon. Masyak na lang ko. Basin ka na imong manggod. Magpakita na dito sa eskwela. Napakiulawan ko niya. Sa lugar. Yun sa classmates na ako. So daw, be? Bulat ta. Sino? Katulak? Sige na. Suminto si tungod lang ana lugar makipagbulan na kadayon ko. Abi ko pag-love ko nimo takor sing ana na dayon. Kaya dili lagi ko ganahan. Dili ko ni mo kakasabtan, kaya di ko ni mo kakafeel. Kuya! Kuya! Sino ba yung kakabwebs na ning balay nila dali? Kuya! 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 Nanimaw fighter 50. Nag-inom na po. Hoy, kuya! Ay. Ay, akong mailot ng igsoon. Ayaw kayo ni bisita ka na ako doy. Saan siya naman taong ako? Pabaya naman kay ikaw eh. Nagsalom-salom naman kasi mo eh. Nagbatang ganay. Abaw ba? O so, ano ni mga kadri? Siyempre, para balikan ka doon, naluoy naman kay ka. Naon sa naman taong ka? Wala naman tao kay... Kabuling kita ba kay Nemo? Pabaya naman kay... Everyday na no kasi kaubog. Di na tinon. MWF ra. Di na tinon nga matagal na kaubog. MWF ra, ha? We appeal weekends. Naon sa naman ka, kuya? Tuwa na mo na si mong babae pa. Sa'yo babae na mo. Oh, by the way,
Basi wa ka kabaludugin, nagbulag na mi. Unsa? Nagbulag na mi. Di ba mo man yung gusto nga magbulag o di ko makipagrelasyon? Ha? Nagipagbulag sa nako. Kay tungod sa inyo, kay ma-feel niya nga o dili siya welcome sa balay. Na-feel niya nga di mo ganan saya. Oh, di gibulagan ko niya. Oh, happy na mo. Happy na ka, ha? Sorry, kuya. Mo ba? Mo din nagkaingana ka? Ay, siya ba? O sa useless naman niya akong kinabuhi. Useless na. Wanay pulos. Muna akong kinaon mga baso nga buak. Mas lami pang kinaon sa among iro kay spam. Leftovers. Ano rin pulos si kalibuhan? Wala may asawa. Tapos wala ako mga negosyo. Tapos pati ako uyab. Wala na po tungod sa inyo. Unsa ba? Malipayo na mo? Ha? Malipayo na mo? Jasmine, Antoinette? you still remember me? Di pa ikaw tumangon ni Jao? Yes. Sorry pero nga nakabalo ka nga. Dili ko gapuyo. Namin nakabutan sa taas Jasmine's house. Actually, nakalimot ka at bang nabitag balay. First and foremost, Wait lang, ano? Hindi mo kong ginawiran. mangayo ko og kanang sorry sa imo. Anong gahilak mo ko? Wala pa ko nagila. Padulong pa lang. Ay ko i-judge. Ay, noon sa... I know nga medyo our first the first thing the first time katong pirmiro pa bitaw. Katong pirmiro bitaw tong kita bitaw. Kasugakon. First time we met, I know you have a very bad experience. I know nga na-feel yun ni mo nga di mi ganahan sa imuha and all of those stuff. And I'm here saying I'm sorry to you. Siguro you have to understand nga nag-react lang me because bata pa kaayo ka, feeling na mo nga morag irresponsible pa ka nga pagkababae. Irresponsible? Tapos feeling man na mo basi kunya pangwartan rin mo si kuya ba? That's why Nanagin I'm yung really- pagtanaw sa kuwa ato? That's why I'm really sorry about Grabe that. naman mo. That's why right now in front of you, I'm kneeling in front of you. Uy, tindog diha. Uy, tindog. Look, mangayo kong pasaylo ug tana. Pabalikan nimo si Kuya Jao. Maulada na mo ang yo kay luoy na kaya mong kuya karon. Nasa naman si Jao. Ginahinan niya kaon ang iyang mga kuan, iyang mga sinina. Ginahinan niya kaon ang mga kuan, mga dingding. Pura kakabuang. Ug tungod kay goal na kay siya sige na sa kaubok everyday tungod lang sa imo. Alam mo, hangyo ko nga magkigbalik ka niya. Uy, Antoinette, sorry, pero... Sorry, dili na ako na ihatag sa imo, ha? Pandamay.
Nakakonsensya manggug ko kay kabalo biyag yung ko nga ako ang dahilan ano nagipagbulag ka. O, diba? Sila ragya po na nimo. Dili ko. That's why I'm asking. Dili ko. Please, B. Kung pwede magbalik ka lang ko. Sorry, pero dili ko. Di ko ganaan nga makauban mo, uy. Ay, kabala ka rin na mo palag sa imo, ha? Simo, kabalo ko nga sa Promise, sugod promise. na, Sunod pa dili mo balik ka ko. dito sa mo. Di na namuluan ang imong juice. Lang, B. Pwede ba nga Ito na- magbalik na ka sa iya? Sorry. Sorry, dinigan ako kaya. Sige. Wa na mo sugot. Ang ex ni Kuya John nagpagbalik niya. O cargo di konsensya na ako karon. Ang naitabok ang Kuya Jow. O kakakulbaan pagin mi lately. Kay kakadunggan na mo. Nagasulod sa karon o gadruga siya. Wala na tukhang na ron! Unsa may among angay buhaton ani kang Kuya Jow. Kaya sa tinud-anay na di ko kasapot sa akong buhaton. Isip yang igsuon nga nagmahal kaniya. Hadlok mi para kaniya, MOR. Please, sulti ko sa kong angay buhat.